Nakasulay na kanang o kanang na ay imong laki nasakpan nimo nga nay uban bayi. Ako nasulay na ko. Unsa may imong gibuhat? Sa pagsugod na ako, panguyab yun na kana bitaw na higugma kaayo ko. Iko sigog pangita. Round kog sindangan. Iko nahurot naman akong 35 kog tinuyok. Bito katuyok naman wala man siya di. Giadto nako sa insar kanang mga nananda sa mga laki. Tapad-tapad man siya sa babayi. Dito na. Iko karon mahiaguman nimo ang ay dili mahiaguman. Kulating jud karon ako. Bahalag mapriso. Lubaon tagid kaning tulungan sa barbecue kay nabugnaw naman na barbecue akong gitaganan niya. Dayon. Ilan pa ko niya. Mura po ka gwapa. Kala naman ni punit nga maot ko. Pero nagsabot naman ta nga bahala o manguan kag babae basta sa bawre ako.